makaligo ko. Mo dyan itong tigguha o ano? Lukay. Oh, muna niya. Ang tigguhang lukay ba? Now, mag-vlog na ni akong kuya guys. Ay, kailangan mo naman siya guys. Ano ba? Ano? Naligo na ko. Naligo. Naligo ako. Naligo ako. Naligo ako guys. Guys. Bago. Ako din kayo. Ituwad na ang kanang kuan. So, na. Hapit na guys. Mainit. Hapit na. Guys, sumuli na guys. Naputol na lang ang kuan guys. Muna, maligo na ko guys. Ha? Oh. Init na. Pa, ang ganing dagat pa pa sa una. Swimming pool na. Nani bayad guys. Karon na, wala bayad. Hindi naman sa swimming pool. Nanapay ko ibaw. Dako na ibaw ang swimming pool. Wala ang kalo, anak. Ko. Ano sa kaliya? Malibalay ba? Tubod di pa na. Tapos buto pa na. Wala, pinakalisod ka magtitulo, guys. Laton, tas matunga sa tuwang dagat, rulaan. Ay, sila na. Itulo. May musik ba to? Na, may slip na. Okay. Nainit na rin ang uang minit tubig guys, no? Sumoday nyo na ho sa kumangbot. Nagasugit. Nainit yun ni guys na tinuod kaya nag-asong. Oh, mga pinata, guys. Kay Lot pa. Ito, kanin. Naluto ng ininit. Sa tubig, mo gida. Kayo init sa tubig. Ayaw, sapit. Dadaan kita. Ay, ako pa daw ito ng daan, giday. Ay, nala. Ay, nala, ay, kayo. Sapit. Ako mainitan ko na. Bakit? Sunod guys. Ay, ay, ako naman kita ng tubig, oh. Wala sa tubig. Papa, mama, siya, nagpinagbilan ng papa. Iyaan? Oh, nag-aso kayo na guys. Oh. Hindi na init na nag-aso. Nakura. Pandesal guys. Hindi ko na guys. Suruh ko aja deh. Ayo pag-kuan si Ma, badidit ka. Madidit ko dito. Now, yeah. Pandesal. Bilang na ka pandesal. Pagkuha na diha. Dito rin ko tuloon. Ayun na nila bandisan kasi hapon siguro na pagginga. Guys, ang mga Pinoy guys,
anion ni siya guys. Kanang ampan, itusno ba na hugasan niya kanon. Ay. Nga. Itusno na hugasan sa daan ay kanon. Very clean. Kami, yung gatas guys, no? Ana, Ana, ikahuman guys. Mga pinayta ninyo diha. Mga kapilagan diha ali mga pita ninyo. Labor mo nga imong sima. Kuha nga dumi diha. Gatas labor. Tuslo. Ano ayo inay ba man? Ano inay tayo? Pag wapay kinit kahit atong itos na. Dapat po ini. Buka sa adlaw. Hindi kayo maglaw guys. Mana guys? Presko kayong hangin guys, ug anha ka mamainit sa ibaw sa pangpang. Ay, imbat ko guys. Ay, nagulog guys. Ang bilang guys. Ano na po guys? Ibo